dapit ka nga dawato namo ang saksa ka krus. Nagibutan sa langit alang kanamo kinabuhian. Huwag ka nga patano namo kini nga madasigon ug mapailubon sunod kanimo. Usa gihatagan mo kami paninginan nga mopasaan ka sa labing mabukat nga krus. Ug sa imong paglakaw unahan sa tanan, itasig mo kami sa pagsunod kanimo aron magpas-an usab kami sa among krus. Atagi kami sa imong kahayag o grasya samtang magpalandong kami sa among pangalakang inindanan sa krus aron mahibalo kami nga mosunod kanimo. Tungod kay siya naluoy sa kasaypanan sa iyang katawhan. Nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw gihalin sa kahimo sa kinabuhi walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ang unang istasyon, si Yesu Cristo gihukman niya kilala. Nagasimbaw na sila ng mo o kay tungod sa mga santo sa krus, iwan mo ang kalimutan. Pagbasa bisan sa pasahon ni Propeta Isaías. Huwag iingay na po niya. Israel, sulugoon ko ikaw o pasigunggan ako tungod kanimo. Apaningon ako, kawang lamang ang akong kahago. Di gamit ko ang akong pusog sa wala lamang hinungdan. Apan siya muhatag ka na kong justisya, bugang-bugan ka na ako. Sa wala pa ganyan pumataw, ipili na ako sa Ginoo, aron pagtigong sa nagkadibulaag na katawhan sa Israel. Napasilunggan ako niya, ug gihatagag ako. Ningon ang Ginoo ka na ako. May mas dako pang bulahaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel o sa pagpahiuli sa nasaliniya. Ug himuon ko ikaw makahayag sa kanasulat. Aron ang akong kaluwasan, udangan sa pinasukan sa kalibatan. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Diyos, na nagbuot ng among kabuon. Pag-antuson sa imong pagtungan. Aron makahatag ikaw ang panilo, diha sa sakit sa tao. Patalingbugi ang among mga pag-ampo, alang sa mga kaigsuunan nga masakiton. Kung itugod nga silang gitikutan sa mga kaguhol, katalagman o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa gingandag mga balahan, ug makaamgon ta sila, nakauban sila ni Kristo, managantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ibangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan na mo, anak sa langit, pagdaygon ni mong ngalan, muabot ka na among imong gingharian, masuman yung pagbuot dito sa yuta, may mong sanan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos sa nakakanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, sa Diyos, Himaya sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo.
Markuot ka da.
Isabalan siya tungod sa atong mga sala. Nangabango siya tungod sa atong pagkadautan. Ianto siya ang kastigo na maong nakaluwas ka natin. O pinaagi siya mga labon na maayaw kita. Pagampo kita. O Diyos, walang panan sa panahon sa pag-antos. Kusog sa panahon sa kalisod. O kalipay sa panahon sa kasubot. Pasaylo ang imong mga tao. Aron human sa among mga pagsulay. Ingon sa angay makapahulay. Kami duha sa imong kaluoy. Kuni among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namong manaka sa langit pagdagan ni mangalan. Umabot ka namin mong gingharian na tuman yung pagboto ni sa iyo dapat yun sa langit. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong manaka kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan na usab ang bunga sa tiyang mo. Imaya sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ang ikalima nga estasyon. Si Jesucristo gitabangan ni Simon Sireneo. Nagasimba ug nagaday kami kanimo Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang manunubos ug balaang Dios sa Israel, ngadto kaniya ang gitamay pag-ayo sa mga hari. Ining kakita sa mga hari kanimo, manindog sila og moyukbo, ingon man ang mga prinsipe aron sa pagpasidungog kanimo. Mahitabo kini kay ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, mao may nagpili kanimo ug mutuman sa iyang saad. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ipahimutan ko ikaw didto sa mong yuta, nga karon nagningaw na. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, santos nga mahan, nga bisag nagdapit ka sa tanang mga magtotoo. Kanimo ngadto sa kahingpitan sa gugma. Apan wala ka muhunong sa pagdasig og daghang mga tao nga mas magsunod sa mga tunob sa imong anak. Itugot nga sila nga imong gipili alang sila nain nga kahimtang. Pinaagi sa ilang kinabuhi, makahimo unta sila pagpasundayag sa ilang kaugalingon nga timaan, sa imong gingharian nga matataw sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa bakan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Painuon mo kami sa langit yung tanang dili na ang ekranong nga estasyon. Nagasimba o nagadaay kami kanimo o Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bisag gibiyaan ka o kasaligan o gilikayan, himuon ko ikaw ang halangdon hangtod sa kahangturan o kalipay sa tanang kaliwatan. Kanasuran og mga hari moatiman kanimo, sama sa usa ka inahan nga nagpasuso sa iyang anak. Masayod ka nga ako, ang Ginoo nagluwas kanimo. Ang gamhanang Dios sa Israel nagluwas kanimo. Magampo kita. O Ginoo, walay wala nimo hiilhi. Walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo sa ilang dapit. Ang mga tao nga nagkabulag sa usag-usa. Ang mga kabataan nga nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila sa ilang dapit. Ihatag ang imong kaluoy alang sa mga nagkalisod-lisod ug mga langya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, siampo mo kami magkasala para sa Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. ano sa sinugan kami sa gapon. Amen. Jesus, my Lord,
ikapito nga instruksyon, ikaduhang pagkikisap kamot ni Yesu Kristo. Nagsimba o nagdaig kami kanimo o Kristo, itungod sa imong santos nga krus, kiluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kitang tanan, sama sa mga karnero, ngay nasa laag, wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama nating karnero nga gidalangat to sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya. Wala gayud siya'y timig. Magampok kita. Ginoo nangamuyo kami. Patalinghugi ang mga pangaliya. Sa nagsangpit kanimo. Aron tungod sa imong kaayo. Makahatag usab ikaw kanamo. Sa imong pasaylo ug imong kalinaw. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo na ka sa langit. Pagdayeg ko ng imong ngalan. Maabot ka namo imong harian, matuman ang pagbuot ini sa wuta may sa langit. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salabidong tanamo, di na mag-usap kami. Ang ikawalo nga istasyon, si Jesucristo nakigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus iluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw ka hadlok aron dili ka kaulawan pag-usab. Ayaw ka lisang aron dili ka yamiran. Kahikalimtan mo ang kaulawan sa imong pagkabatanon. Ingon man sa imong pagkabyuda, kaya ang imong magbubuhat mao ang imong bana. Ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang iyang ngalan. Ang imong manluluwas mao ang balang Dios sa Israel, naginganlag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo, ingon sa usa ka asawa nga gisalikway, nagingon ang imong Dios. Magampo kita. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog. Sa imong hinigugmang anak. Pakan-ang among kalag. Pinaagi sa imong pulong. Aron human malimpyo ang among espiritu. Malipay kami sa pagsudong. Sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mana mo nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta mayon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Patay si Jesus, giubos gikan sa krus, pinagmasuko ang kasakit giampun. Jesus maluoy ka kanamo, pasaluon mo kami. Ang salakidong kanamo, dili na mag-usab kami. Paglubong kang Heso Kristo, sa hanggang sepulkro, di Maria gisaksihan, tuyong mga kauban. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang salakidong kanamo, dili na mag-usab kami. Ang ikasiyam nga stasyon, ikatulong pagisukamot ni Hesus Kristo. Nagasimbag, nagadayag kami kanimo, O Kristo, tungod sa iyo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyot, apan, mabalik ako kanimo, ug mahalon ko na ikaw pagayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw. Nagingon ang Ginoo ang imong manunubos. Mga tumpag ang kabutiran, ingon man ang kabunturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad. Ug dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pagigdait nga akong gihimo uban kanimo. Nagingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Magampo kita, ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Ginoo, kaluoy kanunay, aron mabantayon ang imong simbahan. Kung tungod kay, kung wala ikaw, masukamod man gayud ang kalaot sa tao. Ubos sa imong panabang, iiway sa kanunay sa kadaot. Ugagaka nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinisayuta na ingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo,
Ang ikinapulo nga estasyon, gihubuan si Jesucristo sa iyang sabot. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay kabubuton sa Ginoo, nang iyang alagad motubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siyang mga kagulanan ug mga pagantos. Wala gani mo tan-aw kaniya, wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, ang imong anak, nisulob sa dagway sa pagkaulipon, aron pagluwas sa imong mga alagad, nagibilanggo supak sa katarungan, ang kagawasan nga buot mong batunan, sa tanan nga imong mga anak. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ninyo sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayon sa sulugan karon sa gihapon sa mga kapigan mo. Jesus, my Lord, kakanamo, pasayloon mo kami, ang sarap ipuntan namo, biglang sa kami. Ang ikinapulo usa nga istasyon, ginagtang si Jesucristo sa krus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo, sa tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos kayod akong alagad, magamhanan siya o pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kinadaot man pag-ayo ang iyang panagway, kung pili na kinihit surag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo.
magampo kita. O Dios, nga sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuot nga malambigit ang iglesia sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad nga tungod sa imong ngalan nagpuyo sa kalisod ang espiritu sa pagpailog ug paghigugma aron makaplagan sila nga kasaligan ug matinud-anan nga mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaha kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulong tuhang istasyon, namatay si Hesus Kristo sa krus. Nagasimbaw na gabay kanino. Kristo, itungod sa masabang ng krus. Palihog ang lihim. Pagbasa, nikad sa basahon ni Propeta Isaías. Inikatapos sa iya mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mapas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan, ug gamhanan kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang mga sala sa daghang mga tao, ug siya nag-antos, puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagbuhat ka namo sumala sa imong larawan, ug nagbuot nga ang imong larawan, ug nagbuot nga ang imong anak masagutan sa kamatayon, tungod ka namo. Itugot
nga kaming nangaliyupog kanimo. Magtukaw unta diha sa pag-ampo sa tanang panahon ug mabiya niining kalibutana nga walay buling sa sala ug magapahulay nga malupayon diha sa imong kalinaw sa walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagtaybo ng imong ngalan, mabot ka namong imong harian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Sa iyo kami sa ngayon sa iyo sa hindi kami Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang ikanatulog-tulo nga istasyon. Ikanaog ang lawat ni Jesucristo gikan sa krus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Wala na'y pinatyanay diha sa ninyo, ug wala na'y kadaot diha sa inyong yuta. Nganlan ninyo kaluwasan ang inyong mga kota, ug ang inyong mga ganghaan nganlan ninyo pagpaday. Ang adlaw dili na mao'y inyong kahayag, panahon sa adlaw. Ni musubang pa ang bulan aron paglamdag kaninyo sa gabi. Kaya ang Ginoo mauman ang inyong kahayag nga walay pagkapalong, ug ang Dios maunay inyong himaya. Dili na mosalop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan, kay ang Ginoo mauman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod. Ug matapos na unya ang inyong pagpangutan. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoo, mutabang unta kanamo. Ang mga pag-ampo ni Maria, ang inahan sa Dios. Sama nga mibarog siya tapat sa krus. Samtang himatyon ang iyang anak. Tabangan usab unta niya ang mga gikinahanglan sa mga namatyan og anak sa ilang kasubo. O hatagan unta sila niya nga mahupay sila sa pagtuo niya. O tabangan unta sila niya
ngadto sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anakan sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka na mga imong harian, matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, ang Ginoo man kanimo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulo upat nga istasyon, si Jesucristo gilubong. Nagasimbaw nagaday kami kanimo o Dios, kahit mo simong santos na krus, iluwas mo ang kanimo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang kinangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya gilunganan tipon sa mga kriminal. Ilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat ug dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nagingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, O Dios nga mipalabang sa imong bugtong anak nganha sa langit. O Diyos nga pinakabasang Sa langit, kuman mabuntog ang kamatayon. kuman mabuto ang kapatid, Itugod sa imong mga alagad, tugod sa iyong mga alagad, nga nangamatay ang pagtan-aw kanimo, na nangamatay ang pagpanaw kanimo, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kanto, nga mao ang ilang magbubuhat ug manluluwas. maon ang bubuhat ug manluluwas. Tapos mabuntog ang kamatayon ni ining kinabuhian. tapos mabuto ang kapatayan ni Pinabiyan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Mabot ka na ay maging harian, matuman ang imong pagbuon kini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan na nga sa matagalaw na kanyang Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyang kong kami masasala. Himaya samahan sana kung sa Espiritu Santo. Ngayon, sa lahat sa yapon sa katuligan ng tanan.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Magampo na. O Diyos, ibukod ikaw, aking mabugtong anak, ilansan sa krus, aron maluwas niya ang katauhan. Itubod nga kaming nagailan ng misteryo sa krus dito sa yuta. Makimubutan takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nabuti ang hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kaangkulan. Amen. Panalangin ni si Padre Katolik. Ginoo, manaa kaninyo. Nalausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nakatapos sa ito ang sanulugan, ang yaman yung bulkan, ng sultanan. Amen.